Mama, ngayon ako atong ingon ako na 500 ba kay magpa-clearance ako. Kadaghanay sa nang gastuhon ninyo sa eskwelahan, Angel. Nagsige na lang magkapangayo kada adlaw. Yaging adlaw kay magpa-clearance pod. O pag yun gihapon dahil na nahurot og bayad. Pangkaye pa sa ana na eskwelahan. Halos tanan lihok gasto. Bago pa ko nagbayad sa tour ni aging adlaw, mag-tree planting na sad, mamalit na sa daw og seedling bisan usa lay mahuna-huna na ninyo eskwelahan ba. Gipangwartahan naman mo anang inyong eskwelahan unsa naman anak kalaki na dili naman kanila. Dili mo pirma og dili mo bayad. Nalipay na galit na kay mo graduate na. Mabuang na sa kasi huna-huna ni mga gastuhon. Napay pictorial na pagkamahal-mahal. Unsa man dai na mga picture-picture, kamahal ba ana? Ni aging adlaw pila na gasto nako sa imo halos 5,000. Karon asa naman sa kumangita kwarta ron? Tarawa tong yearbook sa imong magulang. Pila na bayda na mo ato-ato kay wa paghapon ni abot. Pila naman ka tuig ang ilabay. Kamuray gitutyo ang mga maestra dira sa inyong eskwelahan ha, bisan usa na lang mga amotan nila mahuna-hunaan. Tanan lihok amot. Karong graduation ana po'y amotan kay pagkaon na sad. Snack na sad. Kalaban-laban na niya akong ulo sa mga baydo nun. Maka-graduate man tuod mo pero mapobre sa tasig binayaday sa mga utang. Unya pag humagraduate, hala pag minyo. Wa ka katabang sa ginikanan. Nag-igat-igat na. Muna yung huna-unaon ha. Bantay lagi di makahuna-huna. Ug tabang sa amoa. Ha? Kay graduate naman ka, pagpabontes na sad ana imo uyab diretso. Ang tigbason ta mo. Ugma na siyang baydo nun ha. Kay sunogon ko ng eskwelahan ninyo. Sobra na sila. Nagtuo sila na sayon na mangitag kwarta. Pa sila pa pre-tuition pero ang amutan sobra pa sa tuition. Mamatay ang ginikanan, sige, inamutay. Ako lagi mahinayak. Sukta tong utang dito ni Susan Kao. Na, sukot na ni Mama. Pero sad hindi mo bayad sa utang, unsa pa ibayad nato sa ato ang mga gasuhon na mga utang di na pangbayadan. Ayaw,